Ang tambalang walang katulad. Dramahang mahirap bitawan. A Moment with FG and Jazzy on 88.1 Max FM. Isagad mo na! Matod pa ni Ginoong Hesus din sa Biblia, pula ang pagkasulat mga igsuon, matod pa sa bugtong ng manluluwas ng si Ginoong Hesus, miingon siya, ug ako mag-ingon nga na kaninyo, si bisan kinsa nga musalikway sa iyang asawa, gawas kon kini tungod sa daotang pakighilawas, ug makigminyo sa lain, nagabuhat ug panapaw. Ug si bisan kinsa nga makigminyo kaniya, nga gisalikway, nagabuhat og panapaw. Atong i-follow up ang verse 18 sa maugyapong chapter sa Mateo. Midugang pag-ingon si Ginoong Hesus. Siya nagaingon ngadto kaniya. Ang unsa? Si Hesus miingon, dili ka muhimo sa pagpatay, dili ka muhimo sa pagpanapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi og bakak. So, katulo balik-balika ang pagpanapaw nga laglagunon gayod sa Ginoo. Mao kanay unod sa atong sugilanon. Ninyo palihog og Monique. 30 ka ng edad. May usan ako ka anak. Apan dili matawag og minyo. Usa ko sa giingon ninyo nga wa magbantay sa akong gilakwan. Wa ko magbantay sa akong gitumban og nadakinaas. Mao nga gihilamos ko na lang ang nahitabo nako. Apan gibasulan ko gyud og dako kaayo ang akong nabuhat kaniadto. Tungod ning ako karong kahimtang, wa na gyud tingali paglaom. Pero gidawat na nako nga mao na kini akong kinabuhi og kahimtang karon. Ang akong kahimtang nga nagtuom sa iyang kangitngit. Nagsugod ang akong sugilanon dito sa butuan. Ang title sa atong i-live drama karon mga igsuon mao ang Bunga sa Sala. Lahat sa'yo sinta. Wa ko magtimaan. Unsa? Unsay wa ka magtimaan? Tulo naman di ita ka tuig, no? Dili ba? Oh. Mutulo na taon ta katuig. Mao lagi. Mutulo na di ita ka tuig sa atong pagpuyo, live-in. Basig wa kasab magtimaan. Nga usa nay atong anak. Tulo na katuig. Og hangtod ron, wa gyapon kay plano nga magpakasalta. Mutulo na tagatuig may usa na kaanak. Pastilan na, no? Sorry kayo, ha? Wa gyud kay plano nga magpakasal na ako, Jo. Ang naaman. Uy. Pero dili pa karon. Dinayan kong kagaol. Paabot lang ta, hmm? Basta, dili lang nimo mahibawan. Magkalitan ka lang niya. Sagdi lang, surprisahan ta lang ka niya. Okay? Mao ba? Sige lang. Mag-agad lang ko nimo. Dali tayo. Kimingaw ko nimo. Kimangasap ko nimo. O kapi nimo. Mahal kay ka na ako, Chuy. Kung diligid ko nimo pakaslan, naara nimo. Basta mahal lang sab ko. Marasap na iihang yun ako nimo. Oh, Monique. Jo. Jo. Mintinahan ang pirmi ang imong lawas, ha? Para magpabiling kang nindot kayong tanahon. Monique. Jo. Monique. Tungod nimo, Jo. Giampingan ako nga akong lawas. Imura gyud ni Jo og dili gyud ni maato og lain. Jo.
Kilain mo ang kunaning lawasa. Sukat pa ka ni Ato. Imo ra gyud kini. Tinuod ka? Oh, Monique. Jo. Monique. Nanasab ka na, ha? Mura nasab kong mamatay ani sa kalipay, Jo. Bisamot manggod ka. Kaniad, kanindot kit kayo. Sa kung saan ka na kong tanaw. Bisa ganing doon na natay anak ko, misamot ka kanindot, misamot ka kasiksing. Monique. Jo. Monique. Ganira ka diya sa akong luyo? Abi na kog tuo ka pa sa atong kwarto, Jo? Taon-taon kong tanaw ni mo day. Nagsigi kag barog at tubangan sa dako kay natong samin nga nag-underwear lang. Nga naman ka. Wa lang, ninundom lang ko kaniadto. Di gid ako malimtan tungod kay daghan kay may naninguha nimo. Kuha pa ka manggod kayo. Kiniging imong lawas, oh. Daghan kim nang gandoy ning lawas nga mo ay makapanag-iya. Pero ikaw gyud ang akong kipili, Jo. Kay gimahal ka na ako. Ikaw may akong gihigugma. Balikon ako. Usa ra gyud ko lalaki ang gitugyanan ko sa akong tanan. Ikaw na, Jo. Amping dinhi, ha? Amping dinhi. Ugay pasagdi nga itong anak, ha? Ato ka na? Oh, ato na ko. Pila ka kasimana sa Surigao? 1 week. 1 week sa Surigao? Unya mo tabok pamangka ka sa San Ricardo human sa Surigao? Oh, yes. O 1 week sab ko sa San Ricardo. Ugikan sa San Ricardo, balik na sab ko din sa Butuan. Pauli na sab ko din sa ato. Maghuwat minimo, Jo. Thank you ko ninyo. Amping, ha? Salamat. Di naman ko karagahon. Uy. Saba. Kanas kwarto ta? Salamat, Joke lang. Amping sa pa? Amping ang atong anak. I love you. Ato na ko. Bye-bye. Bye-bye. Lagyo kaayo ang biyahe ni Jo. Usa siya ka kanter sa usa ka construction firm sa Butuan City. Tungod sa lagyo kaayo niyang biyahe, tagdugay siya mo pauli. Pila na lang kaadlaw og mo pauli na si Jo. Pero wa gyud ko kapaabot og gitawag ko siya. Nga naman ni oy. Nagsiki naman lang ni Kenneth Burridge. Nga naman ka. Ganiya naman eh. Dili man gyud siya makontak. Ginoo. Basin may dotang nahitabo niya. Imposible man kaayo ni. Karon naman ni may tabo. Ngano ka ni ay? Aos ba na kong tawag ni? Maugi hapon. Basin may mga area sa San Ricardo Leyte nga OOY signal. Basin. Ginoo ko. Nagtuo lang ko through Max FM nga naatol nga way signal ang lugar sa gitrabahoan ni Joe. Mao nga wa gyud ko magduda ug unsa diha. Mao nga gipaabot ko na lang ang adlaw sa iyang pagpauli. Apan milabay na lang ang 2 ka semana sukad sa iyang giingon nga mopauli siya. Wa gyud mauli si Joe. Noon sana man ni oy. Incorrect naman noon ang numero sa iyang cellphone. Unsa may pasabot ani?
Duha na kapin kasi mana nga wala ko'y balita. Og dili na siya makontak. Oh, mao gihapon. Incorrect yun ang numero sa iyang cellphone. Sa may pasabot, ani. Unsay iyang ipasabot. Nag-ilis siyang number. Nag-ilis siyang numero. Aron dili na ako siya makontak. Ambot. Unsa kaya ipasabot. Niadto pag yung unang simana siling. May kontak ko niya kay hapit na gud ang adlaw sa iyang giingon nga mopauli siya. Pero out of coverage ang cellphone. Nagtuo ko nga naatol lang tingali nga tuwa siya sa lugar nga way signal. Mao nga muhang yun ta ko nimo siling. Nga ibilin ako diha nimo si Junjun. Kanara di ay. Oh, mora day na. Way blima na. Musugot man ka ni si Junjun. Oo, siling. Musugot man siya nga ibilin ako nimo. Ah, okay. Okay. Okay, Monique. Why problema? Kaya man ako ba? Aron dili ka masamok og malangan sa imong lakon. Salamat, siling. O, masaylo ako. Mahasol ka unya noon. Wala ginay kaso. Sa akong giingon, why blame oy. Basta ikaw, Monique. Mura ka magdili silingan, oy. Ah, sige, sige. Ari lang ibilin si Junjun ako. No sa kamo ato sa Surigao o sa San Ricardo. Og madayon, Ling. Buangan ni Diyos, ah. Doon naman gani sa gibuhat nga dili mayo. Kagwapa ni mo. O kasiksi ni mo. Kadiyot ni ko. Unsa man na? Gamitan ni. Hibaw ko nga kuwaw ng imong kwarta pagpangita sa imong bana. Layo gutong Surigao. Mas layo pa yun ang San Ricardo Leyte. Oh, Leyte na guto. Hibaw sab ko nga wa kapadad ini Jo. Dawatan ni. Ay, ayaw ko na ikong God. Sige na ba? Dawatan lagi ni. Sige, siling. Dawaton lang na ako ni... Ilisdan lang unya na ako ni, ha? Ilis ba, oy? Ayaw, good anak, good. Monique, unsa ka na problema ni mo? Ayaw ka ikog doon ako. Ni ako, nga mo ay mo abaga sa tanan mong problema. Oh. Salamat, siling. Oh, siling. Mamislit ka man sa akong sampot. Gisusin na nako ang opisina nila ni Joe sa Batuan. Apan wag yun nahibawan ang opisina nila ni Joe. Kuno si katarungan. Nga nawalang si Joe og wa na mo report sa trabaho. Termax FM. Mao nga nakaunahon ako nga ituo ng Surigao ug ang San Ricardo Leyte. Gitabangan ko ni Siling o sa katumboy. Akong gibili ng akong anak ug iya pagyud kong gipabawonan og kwarta nga akong magasto-gasto. Ituod man, naadto na ko ang duha ka construction sa Surigao ug sa San Ricardo. Og ingod ani ang akong naani. Oh, trabaho mo din. Soy, kaya palihaw ka katubi. Oh, dali. Ay, sir, ano ba, sir? Oh, ikaw to langita na ko, day. Oo. Ako mo iyang supervisor sa imong gipangita. Nahibaw ko nga nangita ka ni Joe. Nahibuong lagsalagi ko. Kalit man lang siyang nawa. Wa na siya mutunga sa iyang trabaho. Pero dito sa Surigao na kumplito man niya ang usa ka semana nga trabaho pero din sa San Ricardo. Duha ra gid siya kadlaw. Mao ba, sir? Oh. Oh, day, ito may agi niya nga duha ka adlaw. Kubrahan na lang to. Mayo na lang to. Magamit-gamit nimo. Salamat, sir. Huwag sa payan, day. Mipauli na lang ko sa Butuan. Og milabay ang kapin sa usa ka buwan. Wa na gyud ko ibalita ni Joe. Og si Siling, tumboy, mooy mitabang sa akong kaimtang.
Wa na to si Jo Monique. Kalimti na to siya. Kalimta naman ako siya, oy. Hagbay ra. Nagyod. Part, ipasod na diri, Part! Part! Diri. Unsa naman sab na? Ang mga konsumo na ninyo. Ada ay mga, t-shirts o mga shorts sa bata. Nakalimot na ka sa akong ipasalig ni mo. Ako'y pasan sa kaakuhan nga gibiyaan ni Jo. Tabi. Unsa man hiling? Para inyo mo din ni God. Dali mo, Part, dere. Ipasuod ninyo, dere, lapita, dere. Collar na ni, collar. Og mga gamit sa tindahan, og mga igtitinda. Oh, ha? Nga naman na, para kinsa man na. Pastila ni Monique. Ay, sige, pangutan na para kinsa. Inyo lagi. Imo hagod. Oh. Ha? Ako nang ihatag ni mo. Oh, Siling? Wala ko makatingog. Kay nakalitan ko. Gitabangan ko ni Siling. Gawas ng mga konsumo na mo nga siya mooy nag-abaga. Giyatagan pagyud ko niya tindahan o mga gamit sa tindahan. Oh, Nick? Siling? Nick, yami, anay mo tanawon nga naligo ganihaw eh. Sige kog li ni mo basta maligo ka. Oh, ha? Ayaw kadlok na ako, Nick. Tumboy ra ko. Dili ko makapamabtas ni mo. Oh, Pero bisag tumboy ra ko. Pero kaya kay na ako ikahatag tiyan ni mo ang gikinahanglan mong kalipay gikan sa usa ka lalaki. oh, Siling? Sobra pa sa usa ka lalaki. Ang kalipay nga ikahatag ko ni mo, Nick. Nick, kadi ato pa. Nga naglaway ko sa imong kagwapaw kanindot sa imong lawas. Oh, Siling? I-prove na ako diyan ni mo, Monique. Kakaya ko ikaw lipayon. Oh, Siling? Nalupig pa na ako ang bisan kinsang laki. Busuka ni mo, oy. Siling? Nanindog ang akong balahibo. Tungod kay imo karong matilawan ang laing langit nga sukad masukad. Wa gyud ni imo matilawi sa usa ka lalaki. Siling? Siling? Ang tinuod, There Max FM. Lahi kaayo ang akong gibati sa gibuhat ni Siling nga rin ako. O ako magtuo nga ingon ba ni adto ang akong bation. Nang hugot ang tanan kong kaunuran sa gibuhat ni Siling. Ngano ka? Kani adto. Magsigil ang taon kog paantaw nimo. Magsigil ang kog tutok ni imong pa. Kiniyong. Ay, hapa. Gilok. Kining imong dugan nga toybo pa kayo. Karon, ako nagyong mahikap og makan. Kapiya day ni muling, uy. Sukad ka to pagyod ko katilaw ko doon sa di ka. Maunay akong giingon ni mo, Monique. Lipayon ta ka. Mabuhong ka na ako. Matagpaw ka na ako. Basta kay malalasap ko. Doon ako ihang yun ni Monique. Oh, unsa man haling?
Nahitabo namang yun ta. Natilawan namang yun ka na ako. Unya, nakatilaw naman sab ko. O nakatilaw naman sab ka na ako. Mag-live-in ta. Ha? Oo. Mag-ipon na lang ta. Mabuhi ta ka. Huwag mo anak. Huwag kay salig na ko. Dako na kong negosyo ha. Unya naapag yun ko trabaho sa gobyerno. Oh, Siling. Nag-ipon na si Siling. Na siya magtrabaho sa gobyerno. Gipalapas ko lang sa pikas dunggan ang mga tabi-tabi sa mga silingan. Hangtod nga napulan sila. Og na naanad na amo ni Siling. Unya, kinilang una din dooy. Kinilang unay akong paliton sa imong deliver. Wapa ko ikabayad ni mo, kinilang una. Nasa ka man, ay utang lang gihapon, God. Basta ikaw lang, wamang ko'y reklamo, ana. Utang nga lang. Padiha, oy. Maikukunin mo, oy. Ayaw lagi ng ikog kay maputol lang gihapon. Padiha, oy. Uy, hay naman ba na ni mong tumboy? Trabaho. Huh? Paano ka karon? Unsa man di ay? Bitaw, sige na utang lang kay. Ay, nagsuktihi ang imong bana nga nangutang ka. Dili lagi na ko bana sa siling. Oh. Dindo. Nick, Buhay akong kamot pa. Law maday ni mo kandi isa. ay, may mong ganahan. Ang akong kandiis o ang akong tanan. Ikaw? Oh, buhay akong kamot pe. Nick, dali lagod. Dindo, dali sa suot. Monica. Dindo. Patin pa, dali pa. Manirado to. Lahigit kayo. Lahigit na tinuod ka lalaki. Kaysa sa tumboy. Oh, Maayaw, ay, papalit ako og suka. Kadali lang. Nay tao. Mupalit ko ng suka mo. Text lang unya ko ni mo. Ah, sige. Basta. Oh, lagi. Okay, basta yun. Oh, lagi. Gwapo si Dindo. Ahinti siya sa mga baligya sa tindahan. Og nahog yun ang akong pagbati niya. Lahi siya sa uban. Gawas nga bata-bata pa. Mayo sab siya nako. Mao nga. Kanos amang kuno ilubong? Sabutan pa namo inig-abot sa iyang anak gikan sa Australia. Bayra ba kaayo na ako ng uyuan? Atake lagi. Karon kung hapon mo larga. Alas 2. Kanos amang ka mo balik? Sulod adlaw pa. Mikol ba dayo na akong dugan sa kahinam? Nga makalugar na gyud mi si Dindo. Kay mo pa uli si Siling sa agusan. Paglarga ni Siling do Max FM, gitiksan dayon ako si Dindo. Nga paanhaon ako sa among pagkagabi. Monica, nidutang yun eh, Monica. Dugay na kayo kong kidlawan eh. Dugay na kayo. Talipayon ta ka. Tagbawon ta ka, Monica. Sakto yun ang ingon nila. Lami kay kaglawas o. Kadali lang. Ayaw pagdali-dali kay wadi niya ang tumboy. Kanatin to. Tito. Monica. Monica. Nidutang yun eh, Monica. Tito. Lipay kayo ko. Gapuha din ni mo eh. Kitaw. Artista na.
Musamot ka gwapa pag kumukatawa na. Oh, biyaan ako ang tomboy. Kana kong ganahan ka na ako. Biyay siya. Kita'y mag-ipon. Daton ka na ko sa layo kay lugar ang gaway na kailan na to. Aron masulo ka na ginako, Monik. Sige. Oh, maasa man ko ni mo, dada. Siling! Buang! Wadyod ko kaabuta! Humanaday mong duha? Ha? Marika! Siling! Buang ay! Ha? Ako imong sukdon! Buang ka! Buang ka! Susuol ako ng naon mo tumbuya ka! Kapiyog ka kusog sa laki! Yaba! Gay! Dito! Gusto na! Pambugay ka ako tumbuya ka! Dili dahi tinuod nga namatay ang iyuan ni Siling. Dermax FM. Iya lang da itong Lances. Kaya nagduda na siya na ako nga nakagusto ko ni Dindo. Pero kay bisan unsaon babae man gyud si Siling. Maong nabunog siya ni Dindo. Mibiya ko nga Siling. Daang akong anak. Ug kami na ang nagtipo ni Dindo. Gidamig layo ni Dindo. Aron ko nuwan ay masamok na mo. Tuod man, nasulogid kong Dindo. Dinhi niya dada sa Jensen. Nahangol og maayo si Dindo na ako. Ug ako sab. Nahangol usab ni Dindo. Monik. Monik. Ayaw yung ko biyay, Monik. Ayaw yung ko biyay, ha? Mamatay ko biyaan ko ni mo. Nabuang na ko ni mo, Dindo. Nabuang na ko ni mo. Bayasap ko biyay. Mahal ka ka. I love you, Monik. Kasuwaw! Lorna! Ang akong kasama. Ikang dinahan ta. Suwaw kayo. Nasakpan na nagyod mo! Nasakpan na nagyod mo, Dindo! Ako ka lang asawa. Madunot mo sa bilangguan! Babaeng mananapaw! Lorna! Lorna! Basta na! Sige, sige. Jess! Basa. Gulong basa. Kuwang pa ba kininhi mo ang ebidensya? Aron madawlot ni mga sakop sa yawa! Gusto na, Lorna! Gusto na, Lorna! Lorna! Gusto na! Gagoto ko na! Dindo! Kuha ng kamera! Kuha ng kamera! Ulay na kaayon akong nahibawan. Og niadto pag yung higayon na sa akto o nasakpan mi sa idanan nga asawa ni Dindo nga taga-Butuan usab Dermax FM. Nasakpan mi si Dindo sa akto. Nagbanos-banos og kidlap ang duha ka kamera nga mikuha na mo og ulagway ni Dindo. Human adto gidadayon mi si Dindo sa mga pulis. Ni ako karon sa prisuhan. Og karon pila ka adlaw, dadon ako dito sa Davao Penal Colony. Aron bilangguon sa salang adulteryo. Og ang akong anak akong gitugyan sa DSWD sa Butuan. Tungod kay taga didto man ko. Hinaot pa unta nga sa dili pa ko dadon sa Davao Penal Colony. Makabati pa ko sa inyong pagbasa o pag-live trauma sa akong kaagi. Hinaot pa unta. Nakakuhaan og dakong pagtulunan ang akong kaagi. Daghang salamat. Ako, si Monique.